Ay, sorry, enggak. Ang kasakit sa resilience. Nagasiba kami kanino o puso o nagdalay kami kanino. Katungod sa imong Santos nga krus nga ang kalibutan imong gitubos. Excuse. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus niwan nila sa dapit kaginanda ni Getsemani. Excuse. Umingon sa mga tinunan. Lingkod mo din samsang maadto ko sa unahan aron pag-ampo. Idaran niya si Pedro o nga duha ka anak ni Zebedeo. Naguol siya pag-ayo o nahingawa umingon. Excuse. Ang akong kalag punos sa tumang kagool. Unungi ako upang tukaw kamo. Miadto siya sa unahan, umihapa nga sangko ang naong sa yuta. Nag-ampo siya. Amahan ko, kung mahimo ipahilayo una kining kupa, apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imoy matuman. Nibalik siya sa iya mga tinunan, kung nakita niya nga natulog sila. Giingnan niya si Pedro, dili ba kamo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras? Pagtukaw kamo o pag-ampo, aron dili kamo mahulog sa tentasyon. Ang espiritu madasigon tuod, apan luya ang tawhanong kinaiya. Mibalik siyag ampo. Amahan ko, kung dili mapahilayo ang kupa, ako kining imnon aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa pagbalik niya sa mga